Usa ka donation drive ang gilusad karon sa Cagayan de Oro City LGU ug Archdiocese sa Zamboanga City nagpahigayon sa second collection para sa mga biktima sa bagyong Ulysses. Dugang detalye sayron ta sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Tek, ang matigom sa mong donation drive ihatag partikular ngadto sa mga nabiktima sa bagyong Ulysses sa Cagayan Valley ug Isabela provinces sa Luzon. Pormal nang gilusad karong adlaw sa Cagayan de Oro City LGU ang Operation Tabang, usa ka donation drive alang sa mga nabiktima sa bagyong Ulysses sa Cagayan Valley ug Isabela Province. Giawhag sa panggamhanan ang mga Cagayanon nga maghatag og mga butang nga pwedeng magamit sa mga naigo sa bagyo, sama na lamang sa sinina, hygiene kits, blankets o towels ug mga pagkaon. Mga donasyon, mamahimo nga ihatod ngadto sa Gaston Park kung asa nagmuntar og tent ang CSWD aron tapukon ang mga hinabang. Abli sila gikan alas 8 hangtod alas 5 sa hapon. Ayaw lang ang used clothes, no, kay kana pong dignified. Kanang nindot pa ba kay lain man good na ingani man ang kasagara, di man lugar taga pamalibad pero lisod kong used clothing, no. Sukad pagahapon, ubay-ubay na ka mga Cagayanon ang nag-una-una og hatag sa ilang mga hinabang, sama sa mga sinina, pagkaon, face mask ug alkohol, nga labing importante karon tungod na sab sa nagapadayon nga hulga sa pandemya. Anaa karon ang mga natapok nga donasyon sa South City Central School kung asa nahimutang sab ang mga pagkaon nga ginaandam alang sa mga LSI ug mga area nga gilockdown tungod sa COVID-19. Ginaasikaso na sab sa LGU ang paghatod og 4 million pesos nga tabang ngadto sa mga provincial government sa Cagayan Valley, Isabela, Albay ug Catanduanes. Katupong uban nga gustong muhatag na lang og cash, no. Pwede sa ninyo iagi sa City Hall, pinaagi sa kuan kanang trust fund. Samtang, ang Archdiocese of Zamboanga nagpahigayon og second collection sa tanang simbahan sa syudad aron itabang sa mga naapektuhan sa bagyong Ulysses sa Cagayan Valley ug ubang parte sa Luzon. Ipadala ang mga nakolektang kwarta aron ipadala sa mga biktima sa bagyo, pinaagi sa ilang Social Action Center. Nagpasalamat usab ang Archdiocese sa tabang nga gihatag sa katawhan. Tek, nanawagan karon ang LGU sa Cagayan de Oro City ngadto sa mga Cagayanon nga mopartisipar ug motabang sa mga nabiktima sa bagyong Ulysses, sama sa ilahang pagtabang kaniadto diyang nabiktima ang syudad sa bagyong Sendong. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez.